Lord, thank you kayo Lord na nabuhat dyan na mo ang among first Christmas party sa Artistang Mini. Hope Lord na magpadayon ni hangtod sa among to o kuway mausap, magkapit bisig ako ng tanan, magkinabangay para sa Artistang Mini. Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done, Lord, this night. Give us this day our daily bread, forgive us our sins, as we forgive those who against us, but not lead us not bless us with wrath. Bless us, O Lord, and this I give, which we are about to receive. From your bounty, through Christ our Lord, and the Father and Son. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Okay, Merry Christmas once again. Artist ng Minino. First na ito ning pagtapos sa Christmas party na ito. Bisa ito, inato kami pero kabalo ko nalipay ng tanan. Nalipay mo ba? Nalipay na. Bago mo nalipay, mamuli na. Okay, so ang tuma. Oy. Dol, mohon dinahan mo dyan na. Pailo na mo ni Nitke ba? Ana Michi Sakuragi. So ana mo ni mo. Thank you. Ako dyan na. Sinusunod ni mo. Jason. Thank you so much. Jason pa. Welcome. Ito yung sinagulingin. Nakabangka mo na. Murag naka-timing sa akong Buyo. Wala si Buyo no? Okay, magsige magkalo si Buyo. Kalo na sa itong ihatag no? Thank you. Abot na lang yan magkaanak. Basta, na na. Ikong. Batay ba yung mo? Wala siya magkaya. Ang problema na. Wow, thank you. Kandungkon nyo, kaya mga dilikot nito yung pagbahay kung wala ni siya, no? So, yung mga kandungkon nyo, mga sa taon eh, sudlanan o sunglass. Pwede mag-swap? Pwede. Dol, mga na ni Dol. Naot na ni Bay ka Dol. Thank you na. Okay, Dol. Sana all. Crispin. Hili mo kayo si speaker, yan sit na sa lakang hatag. Dol Crispin. Dito na siya kinala si Zipper. Si Don Ondoy. Relo ni siya Don. Relo siya nga digital. Yay! Makita niyo yung mga Rilo, ha? makita niyo. Ablihan pa na siya. Ibalihon ang ring pagawandar. Si Dalusoy. So si Dalusoy yung si Don Ondoy. Kaya nagpapaparehan na silang tao. Parehan siya silang regalo. Dalusoy. Relo niya po siya nga digital. So, iligana na mo, maandar niya siya. Ay, naot, nalipay ka niyo. Wa malipay ako. Wa mo barong. Wala ka siya malipay. Wa malipay. Wala siya So, malipay. ano niya regalo? O kunya natin parapon. Natin yung kamay lang. Kamay lang. So, kumplito na no? Murag katutubo eh. Kuya Kimo? Oh? Ingon daw tagtuhod. Ilaya pa na hom. Ilang tahon. Murag si Kuan eh. Pilita Corrales. Hangad, magitang naong. Oh yeah. Oh yeah. Murag maranaw eh. Kena.
pilapi. Murag pilapi loy. Oh. Ikaw mas pater na. Ay, ibang ganon. Sige na ba? Oh? Oh iya, dia sih kabiba dia. Sebagai. Eh. Wilboro mura kanang wate nga naikos guna ba? Naikos guna? Oh. Kisi-kisi eh. Oh. Ataka. Yo. Oh. Taga Tugasan o taga Andres o gabot.